Ikaw ang kusog
puso. Ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Dios himayaon nining adlaw ug salamat nga kita makapadayon sa atong pagbasa, pagtuon ug mga pagampo ug atong padayonon karon ang pagtan-aw sa unang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Thessalonica. Atong tapuson karon ang kapitulo 2, sugdo nato sa pagbasa sa bersikulo 13 hangtod sa katapusan nga bersikulo 20. Kung kami usab sa walay pag-undang, nagapasalamat sa Dios tungod niini nga sa inyong pagdawat sa pulong sa Dios nga inyong nadungog gikan kanamo kini inyong gisagop dili ingon nga pulong sa tao kundi nga maugayod sa pagkatinuod ang pulong sa Dios nga nagalihok sa sulod ninyo nga mga magtotoo. Kay kamo mga igsoon nahimong mga mag-awat sa mga iglesia sa Judea nga iya sa Dios ug nga diha kang Kristo Jesus. Kay kamo nag-antos man usab sa samang mga butang gikan sa inyong mga katagilungsod, maingon sa ilang giantos gikan sa mga Hudeo nga mao ang nagpatay sa Ginoong Hesus ug sa mga propeta ug naghingilin kanamo wala magapahimuot sa Dios ug nagpakigbatok sa tanang tao. Pinagi sa pagdili kanamo sa pagsulti ngadto sa mga hintil aron kini mga luwas aron sa kanunay magapuno sila sa gidaghanon sa ilang mga sala apan ang kapungot sa Dios nahiabot ra gyud kanila sa katapusan. Apan sukad kami mailo kaninyo mga igsoon sulod sa mubong panahon lamang sa dagway apan dili sa kasing-kasing kami naningkamot sa pagpakikita kaninyo nawong nga maikagon gayud kaayo inubanan sa ilabihang pangandoy. Kay kami ugod naninguha man gayud unta sa pag-anha diya kaninyo sa pagkatinuod ako si Pablo naninguha sa masubsob apan gisalanta kami ni Satanas. Kay unsa may among paglaom o kalipay o purong-purong sa pagpasigarbos at tubang sa tubangan sa atong Ginoong Hesus sa iya unyang pag-abot, dili ba mauman kamo? Kay kamo mao ang among garbo ug kalipay. Mag-aampo kita. Salamat Ginoo nga ang imong pulong hait pa kaysa espadang duhay sulab sa among pagpadayon sa pagtan-aw sa imong pulong gisulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Thessalonica. Kuna kami sa kaalam kung ikaw magapadayon pagpigsulti kasing-kasing sa mga maminaw sa imong pulong. Kami usab batagi mga kasing-kasing tapuno muturok gayud ang imong pulong sa among pagsatag sa kakinabuhi ug labaw sa tanan among usab nga isugilon sa uban nga ikaw lamang Ginoong Hesus ang bugtong manluluwas, matuod nga Dios, matuod nga tawo nga namatay gilubong ug nabanhaw aron pagtubos sa matag sa kanamo. Sa among pagkadungog kanunay sa imong pulong o Dios, sa among mga pag-ampo, paturuka ug palabunga ug binaot mas mudagaya pagyud ang among pagtuo kanimo nga personal nga Dios ug manuluwas hangtod sa imong pagbayaw, pagsakgaw dili kami undang pagpahibalo sa uban sa pag pailah kanimo nga mao lamang ang dalan kamatuoran kinabuhi. Makigsulti ka na usab sa among mga kasing-kasing ining kabuntagon Ginoo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ug sa atong gibiyaan sa miaging semana adunay mga importante kayo nga angay natong mahinumduman sa unang 12 ka bersikulo nga atong gitun-an ug akong iskutan pag-usab ang bersikulo 4 nga nag-ingon sa kapitulo 2, hinunua maingon nga kami gikauyunan sa Dios aron pagapiyalan sa maayong balita.
busa nagasulti kami dili sa pagpahimuot sa tao kundi sa Dios nga nagasulay sa among mga kasing-kasing. Ginaot sa atong padayon nga pagpangalagad sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik, sa iyang pagsakaw, pagbayaw sa mga matuod nga mga magtotoo, siya gyud atong paghimuton mga igsoon. Kay siya man gyud ang atong katubang sa tibuok eternidad, simbahon o dayon. Ang bersikulo 8 usab nagaingon, busa tungod sa among mahigugmaong kami nga walang kaninyo gitinguha namo ang pagpaambit kaninyo dili lamang sa maayong balita gikan sa Dios kundi usab sa among kaugalingong kinabuhi kay kamo nahimo man nga among mga minhal uyamon. Muna ito yang pupod kanunay mga igsoon nga sa atong pagdala sa pulong sa Dios sa mga katawhan nga gipiyal gitugot nga atong makabot atong iampo nga magatubo sa atong gugma kanila. Kung unsa ang kasing-kasing ni Ginoong Hesus alang sa mga nangawala, alang sa mga dili pa matuod nga mga luwas, wala pa makailak kaniya nga personal nga Dios ug manuluwas. Atong iampo nga may sama usab atong kasing-kasing ni ana alang sa mga kaubanan sa panimalay, sa mga kasilinganan, sa mga katawhan sa atong palibot. O kanunay kitang mangayo mga oportunidad nga makapud sila alang sa dungog o himaya sa Dios. O ang bersikulo 12, importante po ni kayo sa atong pagpadayon. Sa pagkinabuhi nga takos sa Dios nga nagatawag kaninyo ngadto sa iyang kaugalingong gingharian o himaya. Kung usa kini sa labing makadasig na itong mga igsoon. Luyo sa mga pagsulay, mga pagdagmal, mga kakulian nga atong giatubang, inumduman nato kanunay nga ang Dios nagatawag sa matag usa kanato. Sa matag panahon nga iyang gilugwayan ang iyang pasensya nga hangtod karon wala pa siya mubalik, wala pa moabot ang pagbayaw, ang pagsakgaw, unya ang 7 ka tuig nga kasakitan, unya ang iyang sa kalibo nga paghari, kanunay niyang gilugwayan ang iyang pasensya, kay dili siya buot nga daghan ang may adto sa linaw nga kadayon. Ug mao nay atong ipadayon pod pag-ampo ug pagsangpit sa Dios. Kung tinuod kang diha sa imong himutangan nga magtutuo ni Ginoong Hesus, nga siya lamang ang imong personal nga Dios ug manuluwas, nga siya lamang ang mitubos kanimo dito sa krus sa Kalbaryo, tinawag kaniya sa iyang ginharian ug sa iyang himaya. Ug karon sa atong pagpadayon diri sa bersikulo 13, atong makit-an nga walay undang usab ang pagpasalamat ni Apostol Pablo sa Dios tungod sa mga kaigsuonan sa taga Tesalonica. Tungod sa inyong pagdawat sa pulong sa Dios nga inyong nadungog gikan kanamo, kini inyong gisagop dili ingon nga pulong sa tao kundi ingon nga mao gayud sa pagkatinuod ang pulong sa Dios nga nagalihok sa sulod ninyo nga mga magtuo. Ug mao kini ang hinungdan nga si Apostol Pablo dili moundang pagpasalamat sa Dios, dili moundang pag-apil sa mga kaigsuonan sa Tesalonica sa iyang mga pag-ampo. Ug hinaot doon na usab kitay kasing-kasing nga ingon anak mga kaigsuonan. Ang matag mga katawhan, mga panon, mga karnero, mga ihatag sa Dios nato, dunay oportunidad nga masuginlan nato sa pulong sa Dios atong iampo. Atong salamatan ang Dios nga maoy mopaturo, mopatubo ug muhatag sa pagpalihog gayud sa buhi niya nga pulong sa kinabuhi sa matag magtubo. Ang hinaot mo ni mo resulta sa pulong sa Dios sa atong tagsatagsa ka kinabuhi. Nga magalihok gayud buhi hait kay sa espadang duhay sulab ug maoy mutukmod kanimo ug kanako nga makabot pa gyud magapadayon sa maayong buluhaton sa pagsabwag sa pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan nga itugot kanimo
balag imong himamat, imong makita sa matag adlaw, diya sa imong panimalay, diya sa imong kasilinganan, diya sa imong kusina. Duna kay kinabuhi nga mahimong epektibo nga instrumento sa Dios alang sa pagpalambot sa iyang pulong. Kay kamo mga igsuon himong mga mag-aawat sa mga iglesia sa Judea nga iya sa Dios ug nga diha kang Kristo Jesus. Pagkanindot tungod kay gitawag ang matag magtutuo nga iglesia o simbahan. Ang imong lawas templo sa Espiritu Santo. Ang ikatulong persona sa Dios kung diha sa imong nahimutangan tinuod ka nga luwas ang ikatulong persona sa Dios naghimo sa imong lawas nga iyang templo. Kung usa ka na kamatuoran nga makalipay kaayo kanimo kanako. Kung mo na atong iampo nga Ginoo, imong templo ang akong lawas gamita ko alang sa imong dungog himaya. Imo ako nga instrumento aron daghan pa usab ang imong makontrolar. Sama nga ang mga luwas ang mga dili luwas gikontrolar usab sa espiritu sa pagkadautan. Ang matuod nga luwas gikontrolar usab sa espiritu sa Dios. Ug mao nga ang pulong sa Dios kanunay pod nagatambag kanimo kanako nga matag adlaw, matag udlo magapapuno kita sa espiritu sa Dios aron muawas ang atong gugma, ang atong kalipay, ang atong pakigdait, ang uban pang mga bunga sa espiritu sa atong kinabuhi o mahimo kitang panalangin sa Dios o sa uban. Ug mo ni atong hinumduman nga bilibon kay ka sa presensya sa Dios. Kay kamo mga igsuon na himong mga mag-aawat sa mga iglesia sa Judea nga iya sa Dios ug nga diha kang Kristo Jesus kay kamo nag-antos man usab sa samang mga butang gikan sa inyong mga katagilungsod maingon sa ilang giantos gikan sa mga Hudeo. Mao kini usab ang kamatuoran igsoon nga bisan nagalihok ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi, bisan ang pulong sa Dios nagalihok sa imong kinabuhi, di pud kalikayan nga daghan ang oposisyon. Kung mahibaw-an usab sa imong mga kaila nga ikaw nagatubo sa imong gugma sa Dios, sa imong gugma sa iyang pulong, ug nga nangandoy ka nga daghan pang makailan ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manuluwas, doon na usay mga paglutos. Ug sama nga itandi ni Apostol Pablo ang mga kaigsuunan sa Tesalonica, sama usab sa mga kaigsuunan nga mga Hudeo nga maoy nagpasipala sa manunubos nga si Kristo Jesus. Si Ginoong Hesus gitugyan sa iyahang mga katagilungsod ngadto sa mga opisyales sa Roma ug dilansang siya ug panamastamasan sobra nga mga kasakitan. Ikasubo nato nga ang nanguna sa pagpasipala ni Ginoong Hesus mao ang kadagpuan sa reliyon sa mga Hudeo. Mao nga gipakita lamang sa pulong sa Dios nga dili ang imong pundo, dili ang ngalan sa imong simbahan o reliyon, kundi ang tinuod nga makaluwas kanimo o kanako mao ang imong personal nga relasyon ni Ginoong Hesus. Kung ikaw sa tinuoray nakailabag yun ni Ginoong Hesus sama sa pagkaila ni Nicodemo sa Juan Kapitulo 3, sama sa babaeng Samarianon sa Juan Kapitulo 4, sama sa pagkaila ni atong makasasala nga naghinulsol dito sa krus sa wala pa siya mamatay. Ikaila-ila gyud niya sa personal ang iyahang Dios ug manuluwas. Mao kanay atong ipadayon pagwali ang gahom sa krus ni Kristo nga walay laing makaluwas kanimo kanako kundi ang pagtuo, pagsalig ni si Ginoong Hesus lamang sumala sa kasulatan mao ang namatay gilubong na banaw aron pagtubos kanimo kanako. Ato makit-an nga bisan ang mga kadagkuan sa reliyon sa mga Hudyo gipanmastamasan nila si Ginoong Hesus, maingon man usab ang mga kaigsuunan karon nga taga Tesalonica. Daghan usab sila mga pag-antos
sa ilang mga katagilungsod. Busa sama nga si Ginoong Hesus mingon nga doon na kita'y mga palasanon nga mga krus sa atong pagsunod kaniya. Pansalamat nga magaunong gyud siya. Mao kanay hangtod karong panahon daghang mga kaigsuuna nato apil sa lawas ni Kristo sa tibuok kalibutan. Tanang mga magtutuo dunay mga nasod nga sirado gayud kaayo sa pulong sa Dios ug nagpanamastamas, nagasakit sa mga nagtudlok sa pulong sa Dios, sa mga gigamit sa Dios aron pagpaila sa iyang pulong, pagpaila sa iyang presensya nga mao lamang ang personal nga Dios ug nga luwas. Ipadayon diri sa bersikulo 15 nga mao ang nagpatay sa Ginoong Hesus ug sa mga propeta ug naghingilin kanamo ug wala magpahimuot sa Dios ug nagapakigbato sa tanang tao. Kato makitaan nga kadaghanan sa nangulo sa pagpapatay ni Ginoong Hesus sa una niyang pag-anhi. Mao gayud ang mga pangulong pari, ang mga kaparian ni atong panahuna. Ilabi na gyud pinanguluhan ni Caiaphas, ni Anas, ug atong makitaan nga kadaghanan sa miyembro sa Sanhedrin mao gayud ang nangunay sa pagpapatay ni Ginoong Hesus. Ug busa bisan sa presente nga panahon sa nasod sa Israel, atong makitaan nga ang dakong babag sa pagtuo sa mga Hudeo sa buhi nga Dios mao ang mga pamalaod sa mga ilahang mga magtutudlo, mga rabi nila nga wala usab maghatod sa hustong pagdala sa pulong sa Dios. Doon nagihapoy mga kaugalingong pagkubad sa ilahang sulatan. Wala himuti, dili supa, dili uyon sa husto nga paagi ni Ginoong Hesus sa pagkubad ni ug mausap ka na ang nagitabo hangtod sa presente nga panahon. Ug ato makitaan nga bisan ang mga katawhan sa Dios sugod sa daang kasabutan, ang mga kadaghanan sa mga propeta ningon si Apostol Pablo gidagmalan gayon. Ug bisan gani si Juan nga magbubunyag nga naghatod usab sa pulong sa Dios pagpreparar sa kasing-kasing sa mga tao pag-abot sa Mesiyas, ni agom usab sa dagmal sa mga daghang pagsakit ug ipaantos sa iyahang mga katagilungsod o bisan sa mga katawhan sa palibot. Katong makitaan nga mao kini sila ang nakikibato hangtod karon, hangtod sa pagbayaw ni hangtod sa pagsakaw, di gyud muundang mga kaigsunan, di gyud muundang ang pagpakigbato sa puwersa sa Dios ug sa puwersa sa kangiti. Magapadayon gayon ang pag-ilog sa kalag sa tao. Usa atong iampo nga ang pulong sa Dios nga atong ihatod ipaluyuhan gayud sa gahom sa Espiritu Santo. Ug maunay atong iampo nga magturok gayud, mamunga ug masabtan gayud sa yano nga paagi sa matag, makadungog sa sipya sa pagwali sa pulong sa Dios nga haid pa sa espadang duway sulat. Versikulo 16, pinaagi sa pagdili kanamo sa pagsulti ngadto sa mga hintil aron kini mga luwas. Ug salamat nga ang pulong lamang sa Dios mao gyud mohatod o matuod ng kaluwasan. Kung ikaw ug ako wala makadungog sa pagwali sa pulong sa Dios, dili gyud muturok ang pagtuo sa atong kasing-kasing. Mao ka na ang pagpamatuod nga Apostol Pablo. Ug salamat nga siya usab nakitagbo kaniya ang nabanhaw ng Kristo diha sa dalan sa Damasco ug diha sa detalye sa Buhat kapitulo 9 ug naila-ila niya si Ginoong Hesus nga iyahang gilutos kauban sa mga iyahang mga sumusunod. Pinaagi sa pagdili kanamo sa pagsulti ngadto sa mga hintil
aron kini naluwas. Daghang giantos usab si Apostol Pablo gikan sa iyang mga katagilungsod nga mga Hudeo. Gidid-an siya ang iyang kinabuhi kanunay nagakuyaw, ang iya dunay mga nangandoy nga mupatay kaniya sa iyang pagsangyaw ni Ginoong Hesus, dili lamang sa mga Hudeo kundi ngadto sa mga Hintil. Ingon ni ana ang ilahang pagsupak ni Ginoong Hesus. Dili sila kadawat nga si Ginoong Hesus mao ang Mesiyas. Dili sa kadawat nga adunay matuod nga Dios, matuod nga tao nga nahiusa diha kang Kristo Hesus. Natabunan ang ilahang mga mata o mga panghuna-huna sa espirituhanong mga patay. Salamat nga wala pa matapos ang programa sa Dios alang sa mga Hudeo, kung ngani ang 7 ka tuig nga kasakitan para man kana aron mas daghang mga Hudeo ang makadungog pa sa pulong sa Dios o maghinulsol sa ilahang mga kasalanan. Aron sa kanunay magapuno sila sa gidaghanon sa ilang mga sala. Muna atong kahadlukan mga igsoon. Mao nga kanunay nag-aawag ang pulong sa Dios nga kung madunggan nimo ang pulong sa Dios nining presente nga panahon. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ayaw unya-unya ang Dios. Kanunay nagtawag kanimo ang Dios diha sa iyang pulong. Kanunay nagpahinumdom ang Dios sa iyang gugma kanimo diha sa pagsilang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini, ang libre nga hangin nga imong giginhawa, ang daghang mga butang nga imong nadawat sa matag adlaw. Kanunay nagpahinumdom nga adunay Dios nga nahigugma kanimo. Sa imong pagkatulog sa tibuok gabi, gibantayan ka sa Dios, nakamata ka pa nining adlaw, ang imong kusog, ang imong mga minahal sa kinabuhi, puro ka na hinatag sa Dios. Ug gusto sa Dios nga sa dili pa mubalik siya sa pagbahayaw ug pagsagaw sa mga matuod ng mga linuwas. Makaila ka kaniya nga personal nga Dios ug manluluwas. Nga dili nimo balihon ang iyahang mga gasa, ang iyahang mga panalangin nga imong gidawat 24 oras sa matag adlaw. Libre ang hangin nga imong giginhawa. Ug kung dili ka magpaluwas, ug imong unya-unyaon ang Dios, dili nimo siya tuhuan niining panahon na karon nga imong personal nga Dios ug manluluwas, ningon ang pulong sa Dios nga magapuno lamang sila sa gidaghanon sa ilang mga sala. Ang dugo lamang ni Ginoong Hesus, ang iyang nahimo dito sa krus sa Kalbaryo, sa pagpuli sa imong lugar, sa pagpuli sa akong lugar, kung atong tuuan sa kinasingkasing, maulamay makahugas sa tanan atong kasalanan. O mauna ang dugo ni Ginoong Hesus, nga maulamay makalibyo, maulamay makabayad, maulamay makapuy-puy sa kasuko, sa hustisya sa Dios. O mao nga si Ginoong Hesus, mao ang nahimo nga halad, siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ingon niyan ang pagpresentar ni Juan nga magbubunyag ni Ginoong Hesus. Makitaan ang detalye ni ana sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29. Apan ang kapungot sa Dios nahiabot ra gyud kanila sa katapusan. Hangtod dili ka maluwas igsoon. Hangtod dili nimo ilhon si Ginoong Hesus ang imong personal nga Dios manluluwas. Kanunay nagasunod-sunod nimo ang kapungot sa Dios. Mao nga kuyaw kaayo kung magsuroy-suroy ka nining kalibutanan bisan sa imong kalig-on, sa imong paglawas o sa imong pangidaron karon, walay kasiguruhan tungod kay ang imong espirituhanon nga kinabuhi, ang imong kalagnon nga kinabuhi nagaungaw man. Kay kun moabot ang hinanalig nga pagbalik, pagbayaw, pagsakgaw sa Dios, wala kay matuod nga Kristo sa imong kinabuhi, wala kay kasiguruhan sa imong kaluwasan, wala nimo mailhi si Ginoong Hesus sa imong personal nga Dios ug manluluwas. Ang kapungot sa Dios kanunay nagauban-uban kanimo. Mao nga ang pulong sa Dios kanunay nagatambag
karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ayaw palapya ang mga panalangin sa Dios karong adlaw. Ang imong gidawat sa Dios tag-adlaw. Mao pa nang gitawag nato og grasya, nga ang kahulugan, mga butang nga dili unta angay ihatag sa Dios. Mga panalangin nga dili unta walay utang ang Dios sa matag usa kanato, pero di niya kapugngan iyang gugma, iyang pagkamanghihatagon nga kanunay niyang gibuko kanato ang iyang grasya ug kaluoy. Walay mo lupig sa iyang labing dako nga grasya nga mao gayud ang iyang kinabuhi. Nagpakatao si Ginoong Hesus sa pasungan, mipuyo uban sa makasasala nga kalibutan, mipuyo uban kanimo o kanako, sobra 30 ka tuig. Mihimo og ministeryo dili mo minus sa 3 ka tuig, ug hangtod karon ang iyang pulong maoy sentro nga atong gibasa sa tibok Biblia, daang kasabutan ug bagong kasabutan. Ikasubo nato nga bisan gani ang nasod sa Israel wala nagatuo kadaghanan kanila, nagahulat pa sa unang pag-anhi sa ilang Mesiyas. Di sila makadawat nga sa kamatuoran nga ang Isaiah 53 ang ipasabot ni ana mao si Ginoong Hesus. Di sila makadawat sa kamatuoran sa pulong sa Dios diya sa bagong kasabutan. Munang pasalamat ta nga hangtod karon ang pulong sa Dios walay undang nga giwala. Pero gikasubo nato nga sa dulan 9 milyones nga populasyon sa Israel nining panahona. Wala gani kaabot og 100,000, usa ka 2,000 ang matuod nga mga Hudeo nga nakailan ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluwas. Naara sa mga sobra 30,000 ang mga matuod nga mga Hudeo nga mituo nga si Ginoong Hesus sa una niyang pag-anhi mao ang Mesiyas sa nasod sa Israel. Ug mao kini nga daghang pagdagmal, daghang pagsaway, daghang pagsupat sa pulong sa Dios. Pero salamat nga bisan unsa kadaghan ang musupak sa pulong sa Dios, daghang pakigbatok sa pulong sa Dios, mupatigbabaw gayud ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Mupatigbabaw gayud ang kamatuoran nga si Ginoong Hesus mingon nga siya lamang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa presensya sa Dios, walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Kung mga wa gyud nato iundang ang pagsangyaw sa walig, ang pagpaybalo ng matuod nga kaluwasan diha lamang sa pagkaila ni Kristo Jesus nga imong personal nga Dios ug manuluwas. Siya maoy nipulit sa imong lugar dito sa krus sa Kalbaryo. Kinahanglan nga imo nagtuuhan sa kinasingkasan. Kung makitaan sa Dios ang imong tinuoray nga pagtuo, pagsalig kiniya, siya nagpasalig o kinabuhi dayon. Versikulo 17, apan sukad kami, mailo kaninyo mga igsuon sulod sa hambubong panahon lamang sa dagway apan dili sa kasing-kasing, kami naningkamot sa pagpakikita kaninyo nawong ug nawong nga maikagon gayud kaayo inubanan sa labihang pangandoy. Salamat nga ang kamingaw nga gibati ni Apostol Pablo tungod sa kadakop sa iyang gugma sa mga katawhan sa taga Thessalonica. Iyang paghandom kanila nga iyang gugma sa nangaging mga bersikulo sa kapitulo 2 sama-sama sa usa ka inahan nga nagpasuso sa iyang mga anak sama sa usa ka amahan nga nagtambag, nagmaymay sa iyang mga anak. Ipakasama niini ang iyang gugma, ang iyang pangandoy nga makikita kanila. Salamat nga sa hamubok nga panahon, wa gani kaabot og sa kabulan nga pagpakig-uban ni Apostol Pablo nining mga kaigsuonan sa taga Thessalonica. Mahimo niyang ipadayag ang mga bukat kayo nga mga pagtulunan, ilabi na ang
pagbalik ni Ginoong Hesus, ang iyang pagbayaw, pagsagaw nga masentro gayon diha sa Kapitulo 4, 13 abot sa 18. Ang mga dagkong misteryo sa katingalahan nga giandam sa Dios sa iyang pagbayaw, pagsagaw nga ni Apostol Pablo pag-abot niya nato sa ilabi na sa versikulo 16 o 17 sa Kapitulo 4. Mao kini ang labing lig-on nga kasiguruhan, kalipay nga giandam sa Dios sa mga matuod nga mga luwas. Ug ingon ini ang kamingaw ni Apostol Pablo. Ug salamat nga ang Dios wala usab magkulang tungod kay duna may mga katawhan pod nga gibilin si Apostol Pablo. Adunay anaa si Silas, anaa si Timoteo, adunay ubang mga magtutuo nga gigamit sa Dios aron maggamit niya sa pagsusi, pagpadayon, pagtan-aw kung unsa na ilang pagtubok sa mga espirituhanong mga butang. Kung hinaot doon na tayo pangandoy yung mga kaigsunan. Mao nga atong iampo nga ang mga makadungog sa pulong sa Dios, kanunay natong giampo nga sila usab dali rang muhamtong, dali rang mutubok sa mga espirituhanong mga butang, karon sila usab ang matag-amahan nga tinuod nga luwas nakadungog sa pulong sa Dios. Mao imong pahibalo sa iyang asawa, sa iyang mga anak. Ang mga asawa usab nga tinuod nga mga luwas, mao usay muampo alang sa ilang isig kabana mga anak. Ug kun ang mga anak ang unang nangaluwas, unang mga magtutuo diha sa Ginoo, di po sila maundang pag-ampo ala sa ilang mga ginikanan, mga kaparintihan, sila maoy magpagamit sa Dios aron mukabot usab sa ubang mga sakop sa panimalay. Ug hinaot ngun ini ang atong kamingaw nga bation sa usab-usab, duol man o layo. Munang pasalamat ang ni atong presente nga panahon, ana ang social media, ana ang Facebook, ana ang Twitter, ana ang Messenger nga dili naman mga butang nga yutan-on ang imong ipaambit sa imong mga minahal sa kinabuhi, sa imong mga kaila, sa imong mga minahal sa kinabuhi nga naaman sa duol o sa halayo, kundi ang mga espirituhan ng mga butang. Iwali ang pulong sa Dios diha sa social media, ipahibalo kanila wala magkulang ang Dios sa mga kahimanan nato karon. Anaa pa ang iyang pulong nga giwali sa tibok kalibutan matag adlaw. Usog kaayo ang social media karon, mga igsoon. Mao nga walay rason nga dili ka andam sa hinanali nga pagbayaw, pagsakgaw ni Ginoong Hesus. Ug mao kini ang kasing-kasing atong iampo. Ug kung di nato sila mahimamat sa personal ang atong mga kaparintihan, ato silang tanyagan, ato silang kaybalon sa pulong sa Dios. Kay kami ugod naninguha man kayo unta sa pag-anha diya kaninyo, sapagkat tinuod ako si Pablo naninguha sa masubsob apan gisalanta kami ni Satanas. Adunay oposisyon gikan sa mga katawhan nga gigamhan sa espiritu sa kangit-ngit. Ug nahibalo si Apostol Pablo kinsa ang espiritu nga nagpaluyo sa daghang pagsupak, sa daghang pagpugong bisan sa gusto ni Apostol Pablo nga biyahe o makikita pag-usap sa mga kaigsunan sa Thessalonica. Ganahan pa si Apostol Pablo nga mas mudugang pa ang ilang espirituhanong pagtuo. Pero nasayod si Apostol Pablo kinsang atong kumon nga kaaway. Adunay mupugong kanato sa atong mga buluhaton sa Ginoo. Mao nga pasalamat ang matag-usa nato mga igsoon, ikaw ug ako, nga ang Espiritu sa Dios, kung tinuod kang luwas, ang Espiritu sa Dios nga nagpuyo sa imong lawas, naghimo sa imong lawas nga templo sa Espiritu Santo, mas gamhanan sa puwersa sa kangit-ngit. Ug ang Dios mangita gyud paagi sa imong kinabuhi nga magmadaog. Apan nasayod si Apostol Pablo kinsang atong kumon nga away. Kinahanglan ikaw ug ako duna gyoy pagkahibalo matag adlaw. Nga duna kitay mga kaaway sa atong pagsunod, sa atong pagpadayon sa mga buluhaton alang sa Ginoo.
ug nailhan nato atong kumon nga mga kaaway. Ngani doon na kita mainumduman nga ang numero 1 natong nag-una nga tulong nga mga kaaway sa atong pagpangalagad sa Dios mao ang kumon nato nga kaaway nga mao si Satanas, ang atong mga kahuyangon, ang atong unod-non nga mga kahuyangon ug ang mga katawhan sa kalibutan, ang puwersa sa kangit-ngit nga nag-oposisyon sa atong mga pagsabwag, pagpalambo sa pulong sa Dios. Ug kinahanglan mahibalo kita kinsa ang atong mga kaaway. Ug ginaot nga kung nasayod ikaw ako sa atong kaaway, ang atong pong himuon mao nga di po kita maundang nga magpatabang sa Espiritu sa Dios. Pag ginumdum unsa kagamanan si Kristo sa kinabuhi nimo nako. Ug di kita maundang pagpakiluoy kaniya, pagampo, paglupod sa iyang atubangan nga mas mulapad pa ang pagsangyaw, ang pagpaibalo sa iyang pulong. Doon na pa'y daghang oportunidad nga ihatag sa Ginoo kanimo. Ug tinuod man bisan gani nining panahon sa katalagman sa coronavirus, ang Dios nagahimo usab sa daghang grasya o kaluoy. Tungod kay mas ni sabwag man hinuon ang pulong sa Dios. Mas daghan ang pagwali sa pulong sa Dios. Mas daghan ang pagpahibalo sa pulong sa Dios. Daghang mga pagwali sa iyang pulong diha sa social media. Ug wala magkulang ang Dios. Ug ngani nining panahon na sa katalagman, nining unang unom ka mga bulan o sobra, unom ka bulan nining tuig 2020, nasayod kita nga mas daghang nangaluwas tungod kay ang mga katawhan doon na may dakong panahon diha sa pulong sa Dios, sa pagpamalandong, sa umaabot nga mga paghukom sa Dios, umaabot nga pagsakaw, pagbayaw sa Dios. Tungod kay mamalandong mangyud ang tao unsa ning maong mga katalagman. Sama usab sa nangaging mga katalagman sa daghang mga kapanunan, mas daghang tao ang giuhaw sa presensya sa Dios. Kay sa tinuray lamang mga kaigsunan, hangtod ang tao dili mo balik sa pulong sa Dios, hangtod ang tao dili makigsuod sa Dios, wala gyud kasiguruhan nga ikahatag kini maong kalibutan. Ang matuod nato nga seguridad naa ra gyud sa presensya sa Dios. Ug mao nga mubalik gyud siya aron pagkuha kanimo ug kanako diha sa pagbayaw, diha pagsakaw aron mayuban kita kaniya dito sa iyahang kingharian. Hinaot nga ikaw ug ako munay muhatag kanato dakong paglaom, dakong usog tinguha sa pagpadayon sa atong buluhaton. May padayon si Apostol Pablo sa bersikulo 19, kay unsa may among paglaom o kalipay o purong-purong sa pagpasigarbo sa atubangan sa atong Ginoong Hesus, sa iya unyang pag-abot, dili ba mauman kamo? Salamat mga igsoon. Mao kini ang bililhon kaayo sa presensya sa Dios, mao ang imong kalag ug akong kalag. Mao nga hangtod karon ug atong tan-awon ang atong kapanahunan sukad sa pagsugod sa kabuhatan, paingon na kita sa 7,000 ka tuig, atong makit-an nga kining hataas nga panahon nga gihatag sa Ginoo. Maura gyud ang pabalik sa imong kalag ug akong kalag diha sa iyang presensya. Sa pagkahulog ni Adan ug ni Eva sa kasalanan dito sa gidetalye sa Genesis kapitulo 3, anausab sa bersikulo 15 ang unang saad sa Mesiyas. Ang Dios dunay pagpangandam ug dunay pagpakigbiso hangtod sa pagbayaw, pagsakaw, ato makita nga mas daghan ang magpaluwas sa Ginoo. Mao na nga magpasalamat kita. Sama ni Apostol Pablo, hinaot ang imong matuod nga kalipay. Akong matuod nga kalipay mao ang atong kasuod sa Dios ug ang atong pagpangabuot
sa mga katawhan sa atong palibot. Sa mga gitan-aw ni Apostol Pablo, kamo ang akong purong-purong, kamo ang akong korona. Atong iyampo nga sa pagbalik sa Dios, sa pagsagaw, sa pagbayaw. Daghang kita mga kaparintihan, daghang mga minahal sa kinabuhi, daghang mga katawhan nga atong madala sa presensya sa Dios. Ug mao kanay atong iampo kanunay. Mao kanay atong padayon sa pagpakigbisog, pagpakigbatok, pagpadayon, pagwali, pagsangyaw. Tungod kay hilabihan ka tusok ang atong kaaway, himuon pud niya ang tanan aron kuhaon ang imong gugma sa Dios ug sa imong isig katao. Pero sa tanong oray lang, mao kini ang gigugma sa Dios. Ikaw ug ako. Mao nga Juan 3:16 kanunay nagpainumdum kanato. Kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan, tanang mga katawhan sa kalibutan, tanang mga makasasala sa kalibutan. Tungod kay makasasala pa kita sa dihang ipakamatyan kita sa Dios. Mao na nga siya namatay ginubuog ug nabanaw aron ikaw ug ako makahinuglog ug ilabihan kadako ang iyang gugma ng gibuog. Kung iya lamang giulat mao nga ikaw ug ako mo sangpit kaniya, mo ampo, mo surrender, mo hangyo, Jesus, luwasa ako, tuhuan ko ikaw, nga akong Diyos o manluluwas. Mao ka na ang gipangandoy sa Diyos sa imong kinabuhi. Ug mao ka na gitapos ni Apostol Pablo, kay kamo mao ang among garbo ug kalipay. Ang kaluwasan sa mas daghan pa nga mga katawhan, mga kaigsuunan, mga minahal sa kinabuhi. Ug dili kita mapaulit sa kingharian sa Dios nga magsulong mga kaigsuunan. Mas daghan imong mahalad sa Dios sa iyang pagbalik, sa iyang pagbayaw, sa iyang pagsaggaw kanimo. Mas malipay ang Dios, mas malipay ka. Tungod kay dunay kasiguruhan, dunay kapuslanan ang imong kinabuhi. Ug kinaot nga kining bahina sa kasulatan makapadayon pagdasig kanimo kanako sa atong gugma, sa atong pagsilbi ug paghalagad sa buhig na Dios. Ang Dios magpanalangin sa iyang pulong ug mag-aandam kanimo ug kanako sa iyang hinanali nga magbayaw ug magsagaw. Salamat.